kung maghisgot ang mga ngani ang nasa atong unahuna kanang mga pari, mga misyonaryo, mga preacher, evangelist, aron pagkabig sa mga tao, labi na mga pagano, mga missionaries nga maato sa mga lugar nga wala pa makadungog sa maayong balita. Primarily mo nagipasabot sa Ginoo, pero pwede nato na siyang palapdan ang mga ngani dili lang mga missionaries, mga pari, mga madre, mga obispo, kanang mga naa sa simbahan, kundi kitang tanan, kitang mga sumusunod ni Kristo, kita mga ngani, mamumuo. Pero dili lang sa tamang ngani, kita magpupugas. We should be the sower of seeds, the seeds of goodness. Daghang kayong mga tao nga nanginahanglan sa atong panabang, sa atong pagtagad. Kita ang magsabwag og kaayuhan. Pagsangyaw sa maayong balita, pinagi sa atong maayong buhat. Not necessarily kabigo na ito sila, may mga Kristiyano, mga Katoliko. Ang atong number one nga ang bulato is pagpadayag sa gugma sa Ginoo ngadto kanila pinagi sa atong pagpadayag sa gugma kaayo sa Dios. Di na siguro inalang kabigo na ito sila, may mga Katoliko, basta may silang maayong tao, become good human beings. So, then siguro, hinahinay na ito silang dalhon doon sa Diyos, sa Ginoo. Kaya, ayun ang Ginoo. Pinagi sa atong mga buhat, atong gidayin, ipasinunggan ang Diyos, ang atong Amahan. Good works. Saan nga pamaagi, mga tao nanginanglan sa atong panabang. Nanginanglan sa mga mumuho nga matagag sa atong mga lamesa. Isang mga mumuho lang. Mga tao nanginanglan sa atong pagtagad. Manginanglan sa atong kwarta, atong presensya. Naminaw sila mga problema. Mahatag og support, moral support, labi na katong mga nag-uol na wala ng paglaom. Kita nagpugas og maayong balita, maayong panig-ingnan nato sa uban. Kita mga mamumuo, kitang mga nakadawat sa maayong balita. Kinanglan sa mo paambit, we receive so much from the Lord, we have to give so much also. Usahay ba ka ng dagantag mga alibay nga di ta utanaw sa mga Panginoon sa uban, bisita. Asa mo ta nagbisi? Bisita sa simbahan. Sa atong mga religious duties. Sa hato ng imong alibay. Adunay daghang nanginahanglan sa atong pagtagad. Tanaw na inyong pamilya. Dagay problema sa pamilya. Ay, musimba man ko. Gamitin na itong alibay ang atong mga religious duties. Daghanda sa atong palibot ng inanglan sa atong pagtagad, sa atong panabang. Pero, ngita nagpamaagi nga mulikay ta sa maong buluhato nato. So, sa ka-challenge sa lang ka natong tanan. Si San Pedro Turot sa Papua New Guinea, nakita niya panginanglan ang paghatag o pagtuon sa mga tao. Ang Papua New Guinea, pagan yun na sila. Mga ang ilang ipang simba nila, mga espiritu, mga anitos, mga sabar nila. Okay. Siya nagtudlo sa unsay maayong
ang pagtulungan sa siban labi na bahin sa sa Kaminyo kani ato ang papanyugin under the Japanese occupation man. Ang mga Hapon di man na sila mga Kristiyano, daghan sila ipagtudlo nga mga pagano nga pagtuon. Na persecute si St. Peter Turut kung sa ayang siya usa ka mamumuo nagsangyaw sa mayong balita dito sa iyang panahon sa Second World War. Usa man ang atong panginahanglan karon? Kabaguhan sa atong katilingban. Kalinaw, gubot ang atong katilingban. Contribute sa kalinaw diya sa atong palibot. Mga pagtagad sa uban. Nga na ang pamaagi mahimong mamumuo, magpupugas. Pagpupugas o kaayuhan, pagpadayag sa gugma o kaluoy sa Dios diya sa atong palibot, diya sa atong sigkatao. Atong ipadayag karon nga atong mga pangamuyo ngadto sa atong amahan.